Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Loc, Plaridel nga naminaw karon. Salamat kaayo sa Ginoo tungod kay gidugangan niya og usa pa ka tuig ang akong kinabuhi karong adlaw nga adlaw sa akong natawhan. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 5. Ang giingon diri: Mipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan usa ka magtutuo nga Hudiyo apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa simbahan didto sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan nalig-on sa pagtuo ug nadugangan ang ilang gidaghanon matag adlaw. Ang tumong ni Pablo sa iyang ikaduhang pagbiyahe, mga kahigalaan, ngadto sa Asia Minor, mao ang pagpalig-on sa mga simbahan nga natukod sa iyang unang pagmisyon sa mga lugar ug syudad didto. Apan ang Dios adunay mas labaw pa nga plano sa iyang ikaduhang pagbiyahe alang sa misyon. Nini nga kapitulo nangabudlay si Pablo kauban ang bag-ong mga katabang, una si Silas nga usa sa mga kadagkuan sa simbahan sa Jerusalem ug si Timoteo, usa ka batan-ong lalaki nga gikan pa sa iyang pagkabata sinati na kaayo sa Biblia. Ug dugang pa, giablihan pod sa Ginoo ang bag-ong kahigayunan alang sa buluhaton sa misyon didto sa Macedonia. Ug sa katapusan, nahasulat niini nga kapitulo ang bantugang pagkakabig sa tulo ka mga tawo. Ang pagkakabig ni Lydia, ang pagkakabig sa ulipon nga babayi, ug ang pagkakabig sa magbalantay sa bilangguan didto sa Pilipos. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una,
ang pagdawat kang Timoteo alang sa buluhaton sa misyon. Ikaduha, ang pagtangtang sa makapandol nga babag. Ug ikatulo, ang paglig-on ug pagtubo sa mga simbahan didto sa Asia Minor. Mudangat na kita sa unang punto. Ang pagdawat kang Timoteo alang sa buluhaton sa misyon. Atong basahon ang bersikulo 1 ug 2. Ang giingon dere, mipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan usa ka magtutuo nga Hudiyo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayig si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. Atong mabasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 5 nga namatuto si Timoteo sa Dios nun nga impluwensya sa iyang lola nga si Luis ug sa iyang inahan nga si Eunice. So posible gayud kaayo mga kaigsuunan nga kining duruha ka mga babayi, si Luis ug si Eunice, nakabig pinaagi sa pagwali ni Pablo niadtong unang pagbisita niya didto sa Listra ug nga ang ilang pagkakabig adunay dako kaayong papel sa pagkakabig ni Timoteo. Murag matakdo nato nga niadtong unang pagbisita ni Pablo didto sa Listra, bata pa kaayo si Timoteo niadtong tungura, apan aduna na siya'y kasayuran mahitungod sa mga nahitabo sa iyang palibot. Most likely, mga kahigalaan, dako kaayo ang posibilidad nga nasaksihan niya ang mga pag-antos ni Pablo didto sa Listra sumala sa nahasulat sa mga buhat kapitulo 14 bersikulo 19 ug 20. So, whether si Timoteo nakabig pinaagi sa pagwali ni Pablo sa una niyang buluhaton sa pagmisyon didto sa Listra, o pinaagi bakaha sa pagtudlo sa iyang lola nga si Luis ug nanay nga si Eunice, wala gayud kita masayod, mga kahigalaan. Ang klaro gayud kaayo, mao nga kining duruha ka mga babayi nakaimpluwensya gayud kaayo sa kinabuhi sa batan-ong lalaki nga si Timoteo. Mao kini ang naka-record sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 ug kapitulo 3. So sa laktod nga pagkaistorya, example gayud kaayo si Timoteo sa usa ka bata nga namatuto pinaagi sa matinud-anong ministeryo sa mga kauban sa pamilya. Atong iampo, mga kaigsuunan, nga ang atong mga anak mahimong susama kang Timoteo. Apan una sa tanan, hinaot nga kitang mga ginikanan ug mga apuhan tabangan sa Dios aron mahimo kitang susama kang Luis ug Eunice ngadto sa atong mga anak. Paminawan ninyo ang giingon sa Panultihon kapitulo 22 bersikulo 6. Ang giingon dire, tudloi ang bata sa dalan nga angayan niyang pagalaktan ug kung siya mudako na dili niya kini kalimtan. So kinahanglan di ay nga anaron gayud nato ang bata sa pagbasa og Biblia, pagampo ug pagsimba sa atong Ginoo. Mao kini ang dalan nga angayan niyang pagalaktan. Ug labaw sa tanan atong itudlo kanila ang mensahe sa ebanghelyo sa grasya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Atong matutuon ang bata diha sa Ginoo, mga kahigalaan, aron nga sa iyang pagdako dili niya kini hikalimtan. Sa tinuod lang, mga kahigalaan, salamat kaayo sa Ginoo. Mao kini ang nahitabo kanako tungod kay gimatuto ako pag-ayo sa akong inahan niadtong bata pa ako ug nagbunga ang pagmatuto ni Nanay Kunsing kanako. Baliktad ra ba kaayo, mga kahigalaan, ang paminsar sa kalibutan kung itandi nato sa kaalam sa pulong sa Ginoo. Example, ang giingon sa Panultihon kapitulo 22 bersikulo 15, ang giingon dire, naputos og kabuang ang kasing-kasing sa bata,
apan tangtangon kini pinaagi sa bunal sa disiplina. Ug ang panultihon kapitulo 23 bersikulo 13 nagaingon, ayaw ihikaw ang disiplina sa bata. Bisan pag imo siyang bunalan, dili siya mamatay. Bunali siya ug imong maluwas ang iyang kalag gikan sa impyerno. So gasugo gayud di ay ang Biblia, mga kahigalaan, nga bunalan ang bata nga badlungon ug masupilon. Apan unsa man ang paminsar sa kalibutan, unsa man ang ilang giingon, kung bunalan man gud nako pastor, manluod, basin og mawad-an siya og self-esteem. Unya doon na pa'y kanta ni Whitney Houston nga sikat kaayo, I believe that children are our future. Teach them well and let them lead the way. Unsa? Let them lead the way. Imbis nga ang mga ginikanan mao ang mulid kanila sa insaktong dalan, ang mga bata naman hinuon ang padraybon. Ug sumpay sa maong kanta, show them all the beauty they possess inside. Give them the sense of pride. Naunsa na. Imbis nga tudluan ang bata nga mahimong mapainobsanon, give them the sense of pride naman hinuon. Ug sumpay pag yun, to make it easier, let the children's laughter. So ang buti pasabot, ihatag kanunay ang gusto sa bata aron kuno makabaton sila og sense of pride. Sa laktod nga pagkaistorya, himuong spoiled ang bata. Ug mao kini ang nahitabo sa daghang mga bata karon. Mga kaigsuonan, ang pagkaginikanan dili lamang alang sa paghatag sa pisikal ug material nga panginahanglanon sa bata. Labaw pa ni ana ang kinahanglan natong ihatag kanila. Kinahanglang tudluan nato sila nga mahadlok ug mutahod sa Ginoo ug magtamod sa iyang pulong. Kinahanglang ipakita nato kanila ang ilang kasing-kasing nga makasasala, ang ilang kasing-kasing nga hugaw kaayo. Every time nga mutubag-tubag sila sa mga ginikanan, show them the sinfulness of their hearts. Kinahanglang tudluan nato sila nga maghinulsol sa ilang sala ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo. So ang implikasyon niini, mga kahigalaan, kinahanglang ablihan nato ang atong baba aron itudlo ang Biblia sa atong mga anak ug i-model pod nato kanila ang insakto nga pagkinabuhi. Sama sa nami project sa science namo nga subject, karong sunod semana ang deadline. Nakay kwarta? Wala pa karon anak. Pero magampo ta nga mag-provide ang Ginoo para ana. Sunod semana pa man pud na, napay time. Ingon ana, mga kahigalaan, ang pagmatuto sa mga bata. Tudluan sila nga magsalig sa Ginoo, tudluan sila nga mutamod sa Ginoo. Mubalik ta sa example ni Timoteo. Ang giingon sa bersikulo 2, gidayig si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. So nakita ninyo, mga kahigalaan, mas humot pa ang dungog ni Timoteo kaysa iyang amahan. Wala gani na record ang iyang amahan sa Biblia. Gawas sa giingon nga Griego ang iyang amahan. Bata pa kaayo si Timoteo apan misidlak na ang iyang testimonyo at tubangan sa mga katawhan. Sayo kaayo nabansay si Timoteo sa kamatuoran. Hinaot nga mahitabo usab kini sa atong mga anak. Apan dili kini mahitabo kung wala kitay buhaton, mga kahigalaan. Kung wala kitay buhaton isip mga ginikanan ug isip mga apuhan. Tudluan ang mga bata nga mulingkod sa simbahan ug maminaw ug wali sa pulong sa Ginoo. Dili pasagdahan nga magdula sila sa gawas. Subo kayong sudungon nga ang mga ginikanan ra ang naglingkod sulod sa simbahan. Kaya ang ilang mga gagmay nga anak nagdula didto sa gawas. So naanad sila sa ilang pagkabata nga dili mosulod sa simbahan, pagdako nila dili pod sila mosulod sa simbahan. Na dili gyud na pwede sa mga ginikanan nga seryoso sa pagsunod sa Biblia. Ang pagtubo ni Timoteo sa grasya sa Ginoo makalipay gayud kaayo.
Apan ang iyang pagtubo dili temporaryo mga kaigsuunan. Nagpadayon gayud kini bisan pa niadtong nagwali na usab siya. Giawhag gihapon siya ni Apostol Pablo nga mupadayon sa pagtubo diha sa Ginoo. Ang pagtubo di ay lifetime kini nga tinguhaon sa atong kasing-kasing. Kinahanglang dili maundang ang atong pagkaon sa pulong sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Sa mga pastors nga walay pagkugi sa pagmatuto sa mga batan-on, unsa na lang mahitabo sa buluhaton kung kuhaon nata sa Ginoo. Mamatay ang iglesia tungod kay walay mupuli kanato. God forbid that it should happen to our respective ministries. Mao nga magkugi gayud kita mga kaigsuunan sa pagtudlo sa kamatuoran sa atong mga anak. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang pagtangtang sa makapandol nga babag. Gumikan sa maayo nga dungog ni Timoteo, gusto siyang ikuyog ni Pablo sa iyang pagbiyahe sa misyon. Probably, aron mahimong kapuli ni Juan Marcos, ang kanhi assistant niya nga wala mipadayon. Apan adunay usa ka babag nga nagpugong sa tinguha ni Pablo. Unsa man to nga babag? Kini tungod kay si Timoteo manggod nabahin ang iyang dugo sa dugo nga Hudiyo ug dugo nga Griego. Ang inahan ni Timoteo Hudiyo, apan ang iyang amahan Hintil. Mabikil man gyud ang mga Hudiyo nga maminaw sa wali ni Pablo. Kung ang iyang assistant dili tinuli, big deal kaayo sa mga Hudiyo ang pagtuli. Mao nga ang solusyon ni Pablo, mao ang pagtuli kang Timoteo. Iyang gipapatuli si Timoteo. Paminawan ninyo ang nahasulat sa bersikulo 3. Ang giingon dire, buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. So bisan pa og ang resolusyon sa council meeting didto sa Jerusalem nag-ingon nga dili kinahanglanon ang pagtuli or pagpatuli tungod kay wala kini labot sa kaluwasan. Sa kaso ni Timoteo, dili buot si Pablo nga mahimong babag ug kapandulan ang iyang pagkadili tinuli sa iyang pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga Hudiyo. So gitangtang lang ni Pablo ang makapandol nga babag aron lamang makabuot niya ang mga Hudiyo alang kang Kristo. Apan sa kaso ni Tito, kung nabasa ninyo ang basahon sa Galacia, sa kaso ni Tito, sumala sa nasulat sa Galacia kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 5, wala gayud mosugot si Pablo nga tulion si Tito. Kadto tungod kay gustong pamatud-an ni Pablo nga walay labot ang pagtuli alang sa kaluwasan sa kalag sa usa ka tawo. Ang maayong leader, mga kahigalaan, kahibalong mo detect kung kanusa siya mahimong luag o kung kanusa siya mahimong mahugtanon. Sa kaso ni Timoteo, luag si Pablo. Sige, iyang gipatuli si Timoteo aron lamang malikayan ang babag sa pagpaminaw sa mga Hudiyo sa pulong sa Ginoo. Apan sa kaso ni Tito, dili pwedeng mahimo siyang luag tungod kay kontrobersya na gayod sa doktrina sa kaluwasan ang gihisgutan adto. Alang sa atong mga tigpaminaw karon, aduna ako'y dako kaayong respeto sa mga Koreano nga mga missionaries diri sa Pilipinas. Kugihan kaayo ning mga Koreano sa pagmisyon diri sa Pilipinas. Apan nganong dili man sila epektibo diri? Kini tungod kay dili man sila kahibalong mo-adjust sa atong kultura. Gusto man nilang musunod sa ilang kultura ang mga Pilipino. Wala gyud nila makuha ang prinsipyo ni Pablo nga, to the Jew I have become a Jew, and to the Greek I have become a Greek, just to win them for Christ. Nahasulat kini sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 30.
Ang angayng buhaton unta sa mga Koreano, mga kahigalaan, ibutang nila sa ilang alimpatakan ang prinsipyo nga, to the Filipinos, I have become a Filipino in order to win them for Christ. Dagko kaayo ang mga church buildings nga gipatukod sa mga Koreano, apan walay sulod. Unsaon man nga dili man sila willing nga makigingon-ingon sa mga Pilipino. For example, sa Iligan, ang ngalan sa ilang simbahan, Dongyon Church. Kinsa ko'y musulod nga Pinoy anang simbahana, nga wala man sila makasabot anang Dongyon. Nganong dili na lang yun nila i-translate sa English ang Dongyon, nga dili man Koreano ang mga Pilipino. Ang buot ipasabot sa Dongyon Church, mga kaigsuunan, Grace Mission Church. O nganong dili na lang mangyod gamiton ang Grace Mission Church? Nganong kinahanglanon pa mangyod ng Dongyon Church nga wa man in tao na masabti sa mga Pilipino? Kung English paunta ang ilang gamiton, nasabtan paunta sa tanan ug dili magpanuko ang mga Pilipino sa pagtambong sa ilang panimbahon. Mao nga importante gayud kaayo nga applyan nato og kaalam ang tanan natong gipangbuhat aron mahimong epektibo ang atong pagpaningkamot ug dili kini makawang. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang paglig-on ug pagtubo sa mga simbahan didto sa Asia Minor. Atong basahon ang bersikulo 4 ug 5. Ang giingon diri, sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa simbahan didto sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan nalig-on sa pagtuo ug nadugangan ang ilang gidaghanon matag adlaw. Sumasabta nato nga init gayud kaayo ang kontrobersya sa pagtuli sa mga dapit diin nagmisyon si Pablo alang sa ebanghelyo. Mao nga gikinahanglan gayud kaayo ang lagda gikan sa Council of Jerusalem aron sa paghatag og katin-awan sa maong isyu. Ug isip bunga sa maong sulat, nalig-on diha sa pagtuo ang mga iglesia didto. Ang kasagara, mga kaigsuunan, ang numerical growth o pagtubo sa gidaghanon sa mga miyembro sa simbahan, bunga sa pagtubo sa mga miyembro sa ilang kahibalo sa kamatuoran. For example, kung mitubo ang mga miyembro sa pagsabot nga ang pagtuo resulta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, muwali gayud sila. Nganong nagwali man kining inyong higala dinhi sa kahanginan? Tungod kay nasabtan niya nga ang pulong sa Ginoo nga napugas, dili mo balik sa Ginoo sa kakawangan lamang. Mamunga ug mamunga gayud kini, tungod kay mao kini ang gisaad sa pulong sa Ginoo. Ug kung masabtan sa mga katawhan or mga miyembro sa mga simbahan nga ang Dios mutubag gayud og mga pag-ampo, mahimo gayud silang mainampuon. So kung kugihan lang gyud ang simbahan sa mga pag-ampo ug pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo, mutubo gayud kini sa gidaghanon. Aduna bay kugihan nga simbahan sa pagpanangyaw ug mainampuon nga simbahan nga dili panalanginan sa Ginoo? Wala gayud, mga kaigsuunan. Pamalandungi kini mga minahal nga mga kaubang magbubuhat diha sa Ginoo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, hinulsulan nato ang atong mga kakulangon, isip mga ginikanan ug mga apuhan sa atong mga anak. Dili pa ulahi ang tanan, atong matutuon ang atong mga anak diha sa pulong sa Ginoo. Dugang pa, atong hinulsulan ang atong pagkatapulan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mainiton kitang mangampanya sa atong mga kandidato nga gipaboran alang sa eleksyon ug sa ilang panggobyerno. Apan dili kita madasigon sa pagpaila-ila sa atong Ginoong Hesukristo sa mga katawhan. Siya ang Dios ug hari, mga kaigsuunan. Busa ato siyang ibayaw ug pasidunggan. Alang sa mga dili magtutuo,
Nganong ang majority sa mga katawhan dili man mga Kristohanon? Ngano man? Kini tungod kay majority usab sa mga katawhan wala na matuto sa ilang mga ginikanan diha sa pulong sa Ginoo. Higala, susiha ang imong kaagi. Di ba nagdako ka nga ayha ra ka muduol sa Ginoo kung doon na lang kay problema? Di ba nagdako ka nga galikay-likay sa pagsimba sa atong Ginoo? Apan dili paulahi ang tanan alang kanimo higala. Adunay mga naluwas sa ilang katigwangon. Nagani naluwas sa takna sa iyang kamatayon. Kadtong kriminal ba nga gilansang kauban ni Jesus? Niadtong buntagay pa. Apil baya to siya nga mibugal-bugal kang Kristo. Hoy, kung anak ka sa Dios, kanaog diha, luwasa ang imong kaugalingon ug apila pod mi. Apan pagkahapon, nausab ang iyang kasing-kasing. Kapaspas bang nausab sa iyang kasing-kasing? Gikabot ang iyang kasing-kasing sa Ginoo ug gipahumok kini. Samtang nagpadayon sa pagbugal-bugal ang laing kriminal, kadtong maong kriminal gitandog sa Ginoo. Ug miingon na siya nga, wala ka pa ba mahadlok sa Dios? Usa ka ilhanan sa pagpanlihok sa grasya sa Ginoo sa kasing-kasing sa tawo. Mao nga natamnan og kahadlok ang iyang kasing-kasing, natugkan og kahadlok ang iyang kasing-kasing. Kahadlok sa Dios ug kahadlok sa pagpadayon sa pagpakasala. Wala ka pa ba mahadlok sa Dios? Gilansang ta diri kay kriminal man ta, apan kining tawhana walay sala. So nakita na niya nga siya makasasala. Usapod kini kailhanan sa pagpanglihok sa grasya sa Ginoo sa kasing-kasing sa tawo. Tungod kay ang wala tanduga sa Ginoo nagpabiling gahi sa ilang kasing-kasing. Ug miingon kadtong maong kriminal, Ginoo, hinumdumi ako kung atuan na ikaw sa imong paraiso. So mitawag na siya sa Ginoo. Giila na niya si Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Ug unsang tubag ni Kristo? Karon mismo dadon ko ikaw sa akong paraiso. Kriminal kadto mga higala. Apan gipasaylo siya sa Ginoo ug gipapas ang tanan niyang mga sala ug gihatagan siya og kaluwasan. Ang nahitabo sa maong kriminal, mahitabo usab kanimo karon higala. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangop kang Hesus alang sa imong kaluwasan. Gipaagas na ni Jesus ang iyang dugo aron mapasaylo ang imong sala. Igo na ang sakripisyo ni Jesus alang sa imong kaluwasan. Ayaw kini baliwala higala. Duol kang Jesus karon samtang muluwas pa siya. Moabot ang takna nga dili na siya muluwas, kundili muhukom na. Busa ayaw na paglangan-langan pa higala. Kay basin og unyang taod-taod, ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlawng igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Efeso Kapitulo 6. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad, mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, Og kini ang saad. aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pasok-a ang inyong mga anak. Hinuon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kamong mga ulipon, pagmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon, ug tahura sila. Buhata kini sa kinasing-kasing gayod, samara nga si Kristo mao'y inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kung magtanaw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata ang kabubuton sa Dios sa kinasing-kasing gayod ingon nga mga ulipon ni Kristo.
Busa tumanang nga malipayon ang inyong buhat, sama nga ang Ginoo mao'y inyong gialagaran, ug dili ang mga tao lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo, ulipon man siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon, ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila pulos ulipon sa Ginoo, ug wala siya'y pinalabi. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.